Gawas sa samang nga alang sa mitaliwan nga mga tao, may samang usab ay alang sa mga hayop. Sama na ni usak Panimalay nga tuyong mi butang yun og minteryo alang sa ilang mga giatiman nga mga ero. Gitawag niya kining Dog Memorial Park. Ug ato kining sayran pinaagi ni ining report. Sulod ni ining usa ka panimay sa may barangay Busay, nahimutang ang usa ka gamay nga minteryo. Tuyong gipahimo ni Norma Lau, 79 anyos ang maong minteryo alang sa pinalangga niyang mga hayop. Aduna kini mga nitso, o gitawag niya kini nga Dog Memorial Park. May mga lapida nga gipahimo pa dito sa barangay Kareta. May mga pangan sa mga iro nga iyang naatiman kaniadto ug pitsa sa ilang birthday ug kun kanusa sila namatay. Apan gawas sa mga iro nga nangamatay na, may giandam na usab siyang nitso alang sa mga iro nga kasamtangan niyang giatiman. May mga lungon na usab kini sa dili pa isod sa mga nitso. Pwede ko gusto ilubong og yuta. Imo di ko na ilungon. Igo maglungon. Poston sa akong duster. So dito alya. Matud pa nga tuig 2014 pa kini niya nasugdan. Nahimo ni Nanay Norma ang maong minteryo tungod usab sa iyang pagkamihiligon o grabing pagpangga sa mga hayop. Tungod usab kay mao kini ang naghatag kaniya og kalipay gawas sa garden nga iyang giatiman. Mo na idigid na ako makuan sa iro. Pare may kinabuhi sa guyot taon. Uban ni Lian Singkulan o Godfrey Relien, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.